ikaw minaning niya sa kusina, Ching. Sorry ha. Nadugay kong mata. Ikaw na naman nakalungag sa iyo sa buntag. Lami kayo imong katuog sa akong pagmata ganina. Saan sa kang orasan na to gabi, oy? Nagmata-mata ko og kadlaw, nagmata ka pa man adto. Sige kag cellphone. Ay, buang nga bitaw. Tulo na rong kagabi nga. Di ko katuog dayon. Nag-insomnia masiguro ko. Dili na insomnia, oy. Tungod na sa pagsige nimo gamit og cellphone, bisag gabi na kaing dako. Diyan, ipadapli na cellphone nimo sa dayong tuog nimo, oy. Di ba makatuog ka ra dayon? Gisawayan ko na bitaw. Mara maghihapon. Mao nang matintal ko kuha sa akong cellphone kay di man ko makatuog. Lingaw-lingaw na lang ko gamit sa akong cellphone kay di mo ko katuog. Di ba ka ni tungod sa tambal sa sakit sa akong tiil sukad pagkarisgasya na ako? Nga ako paghihapon gisigyan og tumar? Ha? Kay nagsige pa di kag tumal? Kung mo sakit, nauyon man ko ini. Mawa man ang sakit kung akong imnan. Mao ba? Uy, dili na unta siguro ka angay mo inom pa ng tambala dyan. Kay tao-tao naman tong nadisgrasya ka sa motor. Unya, kay masakit pa man gihapon. Sige na, oy. Ni mata namang gid ka. Tiwasan akong giluto diha, ha? Kay maligo na ko. Malit na unya ko sa trabaho. Oo, sige, Ching. Ako ni tiwas og luto, ani. Ay, buang nga, eh. Duka pa naman sa akong mata, eh. Sige lang. Kung makalakaw na niya si Ching sa trabaho, matuog na ko balik. O sige, ato na ko sa trabaho dyan. Amping, Ching. Kamupod sa mga bata din ha, amping mo. Kung makadalikit kag tuhog, katuog sad ha? Laydo ka pa kayo ng imong matao. Oh, kung mauman niya kong pakaon og kaligo sa tong anak. Sige ha. Bye na. Bye-bye. Bye. Ay, salamat. Nakalakaw na akong asawa. Ang akong anak na lang akong atimanon. Pagkanusto na ako, be. Ay, labara sa akong uwi, sa kaduka. Ay, asan tong anak, eh? Ay, naunsa naman yung mga tanong ko dire. Ikay-kay man ni inyong iro. Diyan! Nahabwa naman ni Skaang! Ha? Huwag kibaw oy! Matuga-tuga mo buhi ang inyong mananap. Di mo kaigot. Aron unta di makasya. Tanawan ni ako mga tanong mo. La, ano ako man na yung imong kasabaan, ana? Nga di ba bang kakasiguro nga ang among iro ang nagbuhat, ana? Maukagad. Wa ka naman unta magtrabaho. Niya ka naman unta bay. Pero di ka kaatiman sa mga buluhaton sa diris bay, oy. La, unsa naman sila abot sa pagkawa na ko trabaho, la, oy? Nga, ugwa palang unta ko marisgasya. Nagtrabaho mo unta ko ron. Tapulan ka, God. Di ka parehas ni Ching kung mao'y mahibilin sa bay. Ay, la, ikumpara naman noong ko ni mong Ching, babae man to. Ay, biyata na ka, oy. Ay, lababi ang uko ni mula. Maukag yun, di ka pasulti. Ay, kalabat ang uko, eh. Buinom ko sa kong pinaliver, eh. Kini-action masagsakit akong tiil. Ay, ano man, eh. Bisakit man akong tiyan. Ay, umitoy man ang akong palibot. Ginoo ko. Unsa magkahani? Kagabi nga straight nga wa ko garong tugad to. Sige gamit og cellphone. Kaya laging wilingaw. Nalang sa bahay sukad kong nadisgasya og motor og napiktuhan akong tiil. Nilaban akong mao giimnan ako sa akong pinaliver sa pagdisgasya nako. Apa ni sakit man akong tiyan ug nalipong ko. Unya. Lebi anak. Lebi, di mo gawa sa bahay ha. Kay matug si papa kay sakit ang uog tiyan.
Katuog ko niya akong gibati, be. Basin, mulian ako, ligamatan ako. Papa. Papa. Papa, gutom ko. Uy, unsa na ba orasa? Uy, alas 5 na man pasado. Dalinak. Pag timuuna kay magluto na sa ko para panihapon na to. Kalami ba ang dili bangon? Lata na ning humbang nga akong giluto. Akong tilawan, be. May lami akong giluto. Masa may kuwangan eh. Mura man og upload og pait-pait. Nak! Able putahan, be. Nagluto pas papa. Basin si mama na nimo. Araw manihapon na nasagta. Uy, Jan. Uy, kapusog ba yan ni kaon ha? Gutom gid kayo? Kisa kita magkugtiyan ganina. Nakatugo mong ako ka snacks. Gutom kayo pagmata na ko eh. Kaong ko. Bahala og wow kasabot sa lami aning akong giluto eh. Ha? Lami man kod? Lain akong panlasa. Pero mukaon dyan ko kay gutom man. Oy. Stoy Jan. Hinahina ang humba, uy. Katambok ra ba ng humba nimo? Wa mo kumukaong tambok ko na. Sabaw ra may ako unod. Uy, nganong ka, uy? Lain man ako pamati. Mura magug gikaboy og murag naglagubaw ang rughan. O kakuyapon ko. Uy, pag-sure diya dyan, uy. Lagi. O murag maglisod mag ginawa. Unta, pagtarong ba? Ato na tag-hospital na. Ginoo ko. Masilingan tabang mo. Ang akong bana. Gidako nila sa ospital. Ang akong BP, niabot og 160/140 na di ay. Nga di maunta ko hiblaron nga pagkatao. Og paspas ang pitik sa akong heart, nga wa man sa kuy sakit sa kasing-kasing. Mobot gud og 111 akong pulse rate. Kabantay ko, nga mosuol ni kung hago ang akong lawas. Way soda akong tiyan, ug kanang dugay ko makatuog kay sige gamit og cellphone. Ang ako mga pangutana, mao kini mosunod. Unang pangutana, dihang giatake ko, vertigo ba gadto? Kay mituyok man akong palibot? O panik-attack ba ka o nervyos? Ang akong BP, 160/140 nga di maunta ko high blood. Tungod ba lang kadto sa kakulba, maong nisaka akong dugo? Nya, nagmonitor ko karon 110/70 naman lang sige akong BP. Ikaduhang pangutana, 32 anyos pa ko. High blood na ba ko sa akong pangidaron? Kuwang ba ko sa exercise? Kay kadtong pagkadiskusyon ako sa motor nga napektuhan akong tiil, naara jud ko sa bahay magtutuyok. Di ba di matawag nga exercise nga akong mga trabaho nun sa bahay? Ikatulong pangutana, sa wa pa ko atakiha, nisakit akong uho. Dayon nisakit ang akong tiyan. GERD, hyperacidity, o ulcer ba ni? Kaysa batanon pa ko, nakasinati sa kong ingon ini, kung mapasaran o magutman ko. Ikaw pa ito katapusan. Nasa ka ako'y thyroid problem? Kaysa test sa doktor, ubos ko nung akong TSH. Kung thyroid, stimulating hormone. Pero wak masad ko'y gibati sa akong tutunlan. Wak ko'y nahikapang bukol. Unsa man yuday ning akong gibati, nga pupaspas masad ang akong heartbeat. Palihog, tabangig tambagi ko. Kini, ang akong suliran, John. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran.
Once again, ani na sa bako, magiguban kanyo karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra, mutambag sa inyong mga problemang punto medical, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usab man ako ka psychiatrist, ug sa inyong mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usab man ako ka drug addiction specialist, ha? Mo-share ko niyo, nag-training ko sa Metro Manila ug dito sa New York sa Amerika. Ha? Huwag niyo mga legal ng mga problema, Attorney Erin Bathan ang bahalang mutambag niya na. Daghang pamaagi, klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin kanamo. Mamili lang mo, no? Pwede kanyo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. So, diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osimnia Boulevard, ding Dakbayan sa Sugbo. Going back to our sender, John, taga Bagakay, Cebu nga Cebu. Sige ba akong labay ng inyo dyan kay once a week magtumong ko sa Argao Drug Rehabilitation kay consultant pa ko diha sa atong drug rehabilitation. Agi ko ng inyong Cebu nga, nindot kay ng inyong lugar diha, albi inyong plaza ng dagko kay Kakasya, no? O kadang the famous Simala, no? The miraculous Simala, no? Nindot lang mo na landmark kada Cebu nga ng Simala. So unang pangutana ni John nga taga Kumbalikon, taga Bagakay, Cebu nga Cebu, punto medical, no? Unang pangutana ni John, ako lang ni paningkamutan dyan ng matubag na ako, na? Diyan nga atake ko, vertigo ba kadto kay mituyok man ang akong palibot, o panic attack ba kaha, o nervyos. Ang akong BP 160 over 140, nga di man unta ko high blood. Tungod ba lang kadto sa kakulba na kong nisaka akong dugo, na nag-monitor ba ako karon 110 over 70 naman ang sige na kong blood pressure. Well, kanang blood pressure akong balikon, ang kakusgo ni siya sa daloy sa tong dugo sa atong mga blood vessels. Dili ni siya synonimo sa anemia, no? Ang anemia is the hemoglobin count, no? Akong ma-share sa inyo, ang normal blood pressure sa mga adult is 120 over 80. Mana ra gyud na da. Mugo biyan na 140 over 90, borderline na hantod na siya pataas. So kaning vertigo, something to do with balance, malipong ta, kanang mura ka musakay, magduyan-duyan, tuya, o kanang mag-panic attack. This can manifest signs and symptoms, kakuyawan ka, tuyok, mura kag disi, bukuan ng imong ulo, mulabad, dili ka, ang imong muscle coordination, dili kayo maayo. Ako lang malakbitan nga, magdaghan ka mo ingon nga, mukaon tag mga tambok, mukaon tag daghang putsiro, mga bulalo dia, mo high blood ta. Ha? Ako kusog mo kaon og putsiro og bulalo. High blood. Usahay mo sa ka sa akong blood pressure. Pero actually, sa tinod lang, no? Kanang tambok, tambok sa baboy, o sa pamandya, dili na may makahalbad. Na ako'y kailang aperte, humba, may sudan kada adlaw, naabot maghapit mo sa gatos ang edad, o sa namatay, no? Kanang kulang taog tubig. Kana, mao na siya. Kung kulang kag tubig, mao nang mo high blood ta, kaya ang imong kasing-kasing, mo extra function man, no? Mo exert og more effort to pump the blood all throughout the vital organs of the body. Dili kay kaon kag tambok o putsiro o kaya man ginagod. Mabitaw nang naa na sila mga pagkaon na kay maipakaon na sa ato, no? So inom lang yung dagdaghang tubig, ha? 8 glasses or more a day, no? Og akong balikon, kinahanglan nga monitor na to ang atong blood pressure within the normal level, kay kung mupaspas na ni siya taas na kayo, there is possibility nga mo buto ang mga capillaries nato og simbakog mag-hemorrhage na nyay ingnon ta blood clot nga tuwa dito na bara sa mga blood vessels, lisod na kayo, magkinahanglan na ka og surgical procedure, no? Anyway, bata pa man is dyan, no? I don't think so nga kuan ka kining 110 over 70 mao ni kasagaran akong blood pressure, pero there was a time in taas puro nga ako lagi kinahanglan gyud tag close monitoring na naman yung mga baligya karon ng mga BP apparatus, dili ka doktor, you can get your blood pressure every day as you wish. Ay kaduhang pangutana, 32 years old pa ko, high blood na ba ko sa akong pangidaron? Kuwang ba ko sa exercise? Kay kadtong pagka-disgrasya nako sa motor nga naapektuhan ang akong tiil, naaraman gyud ko sa balay magtuyok-tuyok. Di ko ba di ay matawag exercise ang akong
mga trabaho sa balay, depende sa trabaho, no? Kanang may exercise mong ka, depende rin po na sa imong naanda, no? Pero akong naatohin ni suggest na ko, suggest to ni Dr. Lourdes de los Reyes atok, no? Isa nga gi-text na ko nga kinahanglan ko kung kita mulakaw og 10,000 steps per day. Bastang lisura sa na, may pato sa una magbaktas pa bitaw may gikan sa sugod nga tos buwak, abot lang 10,000 tingali. Pero we have to do exercise as much as possible because we have an endogenous opiate sa atong lawas. Ma-utilize lang ni siya if we do exercise. Pero ang nature o ang classes exercise nga imong pagahimoon dili lang ng hugas plato kada manilhig something nga sington gud ka nga mo rest ka nga mag-shower after kuan kayo kanang kondisyon kay imong lawas, no? Sa una regular mo ko nagdulag tennis nindot kay paminon nako sung lawas kanang sington ko lahi na nang singot kay init alimuot kay way electric fan way aircon lahi na siya panington ka kaysa panington ka nagduga og exercise basta kay kana lang makaya nimo ayaw po kayo ng grabe ra kayo nga ma-over kuan ka ma-over sa imong hinunta kapasidad physical kapasidad, no? Ikatulong pangutana sa wala pa ko atakiha ni sakit ang akong ulo dayon ni sakit ang akong tiyan GERD hyperacidity or ulcer ba ni kaysa batanon pa ko nakasinati sab ko ani kun napasaran o magutman ko. Okay? Kaning kingon mo GERD is gastroesophageal reflux disease ni siya, no? Daghang mga hinungdan yan kung mukaon kag mga daghang citrus o kanang mga acidic nga mga pagkaon or usa sa akong ikaingon gyud, no? Please remember this. Right after eating, please do not sleep or lie down. You have to spend a little more time nga magtindog na ka, maglingkod ba lang at least to give time to the food nga imong gikaon nga ma-digested. Kaya kung muhigda din ka, maunang mo regurgitate ang pagkaon back to your esophagus nga sa imong stomach, mangtugab ka, no? So do not lie down right after ka mukaon. Kaya wala esophageal reflux disease, no? Daghan man tag mga antacid available dia sa atong mga over the counter man ganin natin mga omeprazole, ay mga cimetidine, ay mga Alox, ay mga daghan kayang klase over the counter man gani. Pero ayaw gyud pagpasar-pasar og pagkaon kay nga atong gastric emptying time is 2 hours only. Meaning to say that after 2 hours na mahaw ka ninudton ni hapon, ang imong gikaon nga food na fully digested na. That's why ug mamahaw ka og alas 7, pagka alas 9, alas 10, mag-snack na sad ka. Uniod to ka alas 12, pagka alas 3, mag-snack na sad ka. Mao na ting snack sa akong mga panday. Palitan ko na ako sa lagpan kung mahimo lang, no? Musta na mo dia Arnel Duran ug si Jimmy Pilo, naot maayo pagka masa na yung semento dia, dili kay substandard, sakto sa mixture. Okay? So mao na ako kay kasulte sa ikatulon yung nimong pangutana dyan, no? Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Sa asa na niya, naasab ka ko'y thyroid problem, kay sa test sa doktor, ubos ko no ang akong TSH or thyroid stimulating hormone. Yes. Pero wala man sab ko'y gibati sa akong tutunlan. Wala ko'y nahikapang bukol. Unsa man gyud di ay ang akong gibati nga mupaspas man sa ang akong heartbeat, no? Nindot ka ning mong pangutana dyan kay mag-lecture ko gamay, Ang kining iodine is necessary for the production of thyroid hormone, naana sa atong thyroid gland, no? Sa mga lalaki, klaro ka na, ubol-ubol na to, naana dapit ang atong thyroid gland. So, ang normal nga thyroid stimulating hormone nga akong mahinumduman is 0.5 to 5 international unit per liter, no? Mao na siya. Anyway, never mind about that. Punay na minaw na itong mga paramedical or medical students at least natin ma-learn karong adlaw, no? Unsa may pasabot kung ang thyroid stimulating hormone mo taas. Meaning to say, ang imong thyroid gland is not producing enough thyroid hormone. Mutaas man ang imong thyroid stimulating hormone, not producing enough thyroid hormone ang imong thyroid gland.
So mo na gitawag na to hypothyroidism. Ha? Sa among pagtuon sa medicine, usa na ni mahinungdan kanang gitawag na to Hashimoto's disease. Okay? Kung ang imong thyroid stimulating hormone ubos ang imong thyroid stimulating hormone, inag-examine sa laboratorio, unsa may pasubot ana nga ang imong thyroid gland ang imong thyroid gland paspas ang paghimo og thyroid hormone. Ha? Mo nang gitawag na to hyperthyroidism. Okay? Sa basig nalibog mo ha. Kung ubos ang production sa thyroid stimulating hormone, but pasabot, ubos ang finding ba? Hyperthyroidism na. O kung taas, hypothyroidism na siya. Ha? O sa may metabo kung hyperthyroidism o na-hyperthyroidism sa katao. Mo na imong pangutana, ikaw patong pangutana. Nga mo resulta ni siya og irregular or increased heartbeat. Ha? Mo na usa sa mga manifestation dyan. Sa kay bulong na. Bata pa man ka, 32 years old pa man ka. O natong 32 years old pa ko dyan. Porbida, musugot ko guway paniudtuhay, muduwa lang tinis. Bata pa kayo yung 32 years old. Ayaw pagtuo nga, matigulang na ka. Ha? Okay? So, hinaot, nakasabot ka sa akong gisplicar ni mo dyan, diya sa Bagakay, Cebu nga Cebu, no? So, hinaot nga doon na sa kumoy nakuto nga pagtulunan karong adlaw, ha? About sa pangutanan ni John sa iyang medical problem. Ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton kayo ko with Atty. Bathan sa inyong makanunayon ng pagpaminaw sa mong programa sa Aramen. Nagpabilin kaming numero ng istasyonan din sa tong lugar. So from